Hi guys, good morning nami karon din sa Talairan kay manguha mi og bayabas. Come on, let's go. So, welcome sa atong bagong vlog. So, mga mi diri unsa man ngalan ani? Kinsa ning ngalan ni pagkaon din isa sa isda. So, tanawon na nato diri guys, so nay mga isda dira. So, far okay na si James sa kulo. Si Jan. Dito na mga water lily, dagko kay water lily. Din ka ni water lily pud eh. Ha? Dai, Kani ka ni? dia. Dili ka na. Kaya mo kicay. Oh, din ka na. Uy, so nay duha ka klase water lily ako nakita karon. Ang sa water lily nga nay bulak ka puti, nay yellow sa tunga. So napunta ta diri sa bayabas kay bayabas na tong gipangita. Ah, ito lang, dagkong bunga sa babaw sulong ay tag-iya. Mga gidayo. So nagbunga, so na kami kaon ba na mong dili, kay alanganin. So, saka na si Jan. Kapanin ko sa layo sa tumoy. Ito, ano sila sa taas. Si Jan, huwag ang gagaw sa taas ng waog bayabas. Naibunga, wala ay nahinog. Na, isa lagi daw kapok guys, kisa lang dyan kayo makakaon na ni Ron. So, ngita pa ginas lang ang hinog nila Ron. So, samtang wala pang bayabas diri sa pinya. Muna yung kaimtang sa pinya ni Pastor Rofer sa una. Madaghan kayo. Haloy kayo. Oy, Mm. kaimtang sa dili ati manon. So, saan siya sa iyahang realization nga mo gidaw ning kahimtang og dili at timanon. So, kaning yung relasyon da timanon gid na siya kay aron nindot ang kahimtang sa unahan. Uy, so nakadawat ta tag bayaba. Salamat kay Jan manong bayaba. So, sa kadako sa punuan kikat-kat gina mao ra na ang bunga.